Nahibaw ba mo? Ibaw ang sa. Kaming mga asawa, ipanag-ing sa sudan, sardinas ra kunomi. Ay abliha lang wala in sudan. Lus-lus ninyong banaha mo. Sardinas mi para ninyo. Lechon mi para sa uban. Nahibaw ba mo? Nga mubala ko? Bisla ka ako inday sa tiunay mong pagbati. Ayaw lang iapi lang mahait mong pinuti. Basin matuli ang pisot kong pagbati. Nahibaw ba mo? Dalit sa akong amiga, kita gwapo, crush dayon. Nahibaw ba mo? Bawnon sa? Maglikay ko anong piso basin magguba akong pangandol. Nahibaw ba mo? Sa uya ba may sa kong asawa, mulakaw ganay ko, dayog ingon, babe, amping pirmi sa imong lakaw ha? Karong naminyo na, mulakaw ganay ko, dayog ingon, animal, lakaw na saga, inom-inom, ay napaguling ang guya ka ha? Nahibaw ba mo? Bawnon sa? Umalis ba na ko ang pagtalisag mo na ako? Nahibaw ba mo? Bawnon sa? Sagda na ko iya, muli gapon ko gwapo. Sa tuon ninyo, buta dili ko gwapo. Nahibaw ba mo? Nga musayaw ko? Oh my God! Wow! Marami nyo, sa isi, TV, TV, TV. Wow! Hey! Nahibaw ba mo? Ibaw ang sa? Tapulan kaayo akong anak mo jogging. Pero pagkukura sa taong way gusto sa iyaha, lupig pang atleta. Nahibaw ba mo? Naang kay tulog kay joke. Joke. Nahibaw ba mo? Bawnon sa? Kung gugma na ang iskutan, daghang sakitan kay piliyon mong hitsuraan bisag og sampalasan. Nahibaw ba mo? Bawnon sa? Kumpat yung tayong gwapo, palipay ko. Wala ko'y labot. Nahibaw ba mo? Sa una, kusibat ko sa balay para mangitag tagay. Karong nidako na akong lagos, musibat ko sa tagay para muli sa balay. Nahibaw ba mo? Ibaw ang sa? Isa nagpakaili lapu-lapu. Kung nahibaw mo, ako wala ko kahibaw. Nahibaw ba mo? Makuyawan, di ko makusog ang hangin. Basin akong gugmapadpad sa lain. Nahibaw ba mo? Bisan pati kog naong, dili ko mauwaw. Kabalo mo nga no? Daghan magumi. Nahibaw ba mo?
Si Papa, mga taas kay kong pangandoy. Maumusa ka kong gawi para kabuton akong mga pangandoy. Nahibaw ba mo? Nanuroy may sa kong amigo sa merkado. Ako in taon, nagduko-duko. Kaya kung naong mura magkabo. Ang ako sang amigo, nagpangit-ngit. Kaya ang naong, mura masagkwaknit. Nahibaw ba mo? Ang pagpakasa, tawanon, ang pagpasaylo, balaanon. To err is human, to forgive is divine. Oy, ni Soon magantiban. Naama na sa kung ako'y pasultihon. Nahibaw ba mo? Kaming mga construction worker, Abog. init, among sa gubang, para sa pamilya, di magusman. Nahibaw ba mo? Maldita kayo ko. Unsay maldita? Ano? Nakasa papa. Ow! Maldito din ko! Kana mo'y anak, isog! Nahibaw ba mo? Not ko tingin. Ngawiting ito'y para sa'yo at kung maubos ang tingin. Ati di ay. Ba't di? Hindi ako ilisyon. Nahibaw ba mo? Astig ko! Maldito ko! Iso ko! Kinsay nakaako pagsagpa na ko! Ako! Ikaw din, darling. Usbig sagpa, oh. Nahibaw ba mo? Daghang nagsulti sa kuha nga naiparehag naong na kong artista. Sa kamo mga viewers, inyong hunahuna og tan-aw. Kinsay pareha na kong naong artista? Si Babalo. Babalo di ay? Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!